Asa di ka na bilar gabi no? Kuno. No. Asa di ka na bilar? Ha? Yan naman ang nagsige magkatulog. Asa di ka na bilar gabi Ha? No? Uno? Uno. Uno? Uno. Maminaw. Uno? Uno di man na maminaw ni mama. No. Gitikon be. Gitik uno. Ano sa di kagikan? Ha? Ano bilar man ka? Ano kagikan gabi Ginawa ra baglaom. Oh. Suko ka nga gipukaw? Ha? Suko ka nga gipukaw ni mama? Suko de? Ano man na? Uy! Hindi ubo. Hello. Hello. Ano? Diyan mo na. Kiss niyo na. May kitty pa minggay. Kitty pa minggay. Buutan na ba kayo ni? Kiss ra ba na? Kiss. Kiss ko ba? Kiss ko ba? Hindi ka nagbilar. Hindi ka nagbilar gabi Lami kayo mang tulog. Nasa ka na pila? Uno? Kaya gwapa sa akong palangga Gwapa sa akong uno Tsako na kabe. Tsako kabe itandog kas tulog. Tandog ka sa tulog ni mama? Uy, sleepy pa man na Sleep na, sige na. Sleep na ang baby ni mama be. Susuray, piyong dayon. Sleep na. Dili na lagi na pukawon. Sleep na. Sige na, sleep na. Di na manghilabot si mama. Sleep na palangga. Sleep na palangga ni mama. Sleep na yan. Sleep na yan. Sleep na yan, baby ni mama. Sleepy na siya. Sleep na baby ni mama be. Sleep na baby ni mama be. Sleep na. Sleep na yan. Sleep na yan. Sleep na siya. Buutan ka ayo. Kaya pa sleep na po siya. Sleep na.